Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug bibapit Senyor sa mga katawhan nga nagsaulog silang piyesta karon. Labi na gyud kay diha sa Sugbo, dina sa tibok nga probinsya sa Sugbo. Nagsaulog sila sa piyesta kagahapon ni Senyor Santo Niño. Mao na nga hangtod karon daghan paghihapon ang nagsaulog sa piyesta. Pero ako ta kamo nga sultian nga sa gihapon sila nag-observe yun sa proper distancing, wearing of mask, unya ingon man usab sa pagpanghunaw og alcohol. Mausab kini ang nahitabo didto sa Clarin, Misamis Occidental. Daghan po kaayo ang nagpiesta, pero di na sulod sa simbahan, gi-observe yun ang proper distancing, wearing of mask, wearing of face shield, ingon man usab sa kining pagpanghunaw og alcohol. Mo na nga dili gyud kita wa gyud ta molapas kay ato yung gisunod ang mga protocols, ang health protocols bahin sa mga panagtapok ug labi na gayud dinhi sa simbahan kay kinsa goy gusto gud nga kanang hunungon ang atong mga kasaulugan, kinsa goy malipay kun kining hunungon kini mo na nga mag-observe gyud ta sa proper distancing. Ning adlaw Lunes, Enero 18, ako sa diay nga pasalamat ngadto sa mga katawhan sa Clarin, katawhan usab sa Labo, Osamis City, dinhi sa Misamis Occidental. Ang Clarin nagsaulog silang piyesta nitong adlaw Biyernes, Enero 15, kunya ang Labo usab dakbayan sa Osamis, ang parokya ni San Antonio Abad dinhi sa Labo nagsaulog usab silang piyesta. Kaduha gyud sila kay ang misa kon selebrada gihimo man sa Sabado, Enero 16, pero ang kahulugan sa piyesta ni San Antonio Abad mao gyud ang Pitsa 17. Sanglit Domingo man dili man maka-celebrate ang mga kaparian motong gisaulog sa Sabado aron mapahigayon gayud ang pundok sa mga kaparian pero observing the proper distancing. Usbon ko ako pong pasalamat ngadto ni Alan o Chris Lubitania. Miyari jud sila kagahapon atong sang adlaw Sabado kay Enero 16 ila yung gidala ang planner sa 2021. Dugay jud ko nga nangita og planner gani gipaadto gyud nako ang akong driver si Lowe Rodinas ngadto sa mga malls dinhi sa Osamis City. Malls ha, pero wala gyoy planner. Muna nga si Chris o si Alan Lubitania, nagdala in taon og planner. Unya, mapasalamaton ako sa ilang paghatag og planner o inguman usab og payong. Muna nga, nuna po'y commemorative coins nga ilang gihatag. Salamat kaayo, Chris Lubitania o ni Alan Lubitania. O nyadto di ay Sabado pod, among gilubong, pahulay nga dayon, condolence sa mga Carmelite Contemplative Sisters sa Osamis City tungod kay amo manggilubong niadtong Sabado, Enero 16, ang patayng lawas ni Sister Agnes Claire C. Kining usa ka Carmelite Contemplative Sister, namatay siya. Pero ang iyang edad na pod mga 84, 85 na pod. Muna nga bisan pa ni ana akong condolence sa iyang banay, inguman usab sa mga contemplative sisters dinhi sa dakbayan sa Osamis. Ang ato karong ebanghelyo ay dili gyud ako pakyason sa ako yung greetings sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako gyud gatong iampo ang mga mag-uuma ug mananagat kay sila mao gyud naghatag og kinabuhi aron makapadayon kita sa atong pagpang-alagad. Kay kung walay mag-uuma, walay mananagat, unsa na ka ang dagan sa atong kinabuhi? Muna nga ako yung greetings ngadto sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Lunes, Enero 18, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Usa kay gayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo ug
ang imuha wala. Mitubag si Jesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kung kuhao na ang pamanhunon, anha pa sila magpuasa. Walay mogamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kung buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste og mulabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi og daang sudlanan, ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, usagyod ka maanindot nga pagtulunan ang atong nadungog nini nga atong ebanghelyo karon. Ang ebanghelyo gahisgot bahin sa puasa. Ang puasa mao ang pagdili sa usa ka tawo nga mukaon unsay ang gusto, unya usagyod ni kaadlaw aron iya pong matagamtaman ang mga kasakit ni Kristo didto sa krus, didto sa Kalbaryo. Mao gyud kini ang unod ngano nga magpuasa. Sa Karaang Testamento, mao gihapon magpuasa sila aron malimpyuhan ang ilang mga sala. Magpuasa sila tungod kay gusto sila nga mamahimo nga bag-o nga tao nga nakasugakod sa mga tentasyon sa mga nining kalibutana. Dili ba kung magpuasa ka, sa to pa di ay imo di ay gididaan ng imong kaugalingon nga mukaon og kining mo enjoy mo himo sa kining pleasures kanabang kalibutanon nga kalipay. Mao pod kini ang puasa. Pero kung imo na kining did-an ng imong kaugalingon, imong disiplinahon ang imong kaugalingon, daw imong na batyagan, imo gyud nga na kita ug imo pod nga nasinati nga ikaw di ay kahibalo day kang modisiplina sa imong kaugalingon. Mao kini ang unod ngano nga magpuasa ta aron kita makadisiplina sa atong kaugalingon. Dili ba? Usahay di mo ta makadisiplina. Kana bitong naidagang pagkaon, bisag busog na ta, tungod lagi kay naay pagkaon, mukaon ta. Unya naay bisag kung ikaw high blood ka, doon na kay taas kag blood pressure, unya dunay litson, mukaon lang yapon ka. Mao na nga dunay pagpuasa aron kita makadisiplina sa atong kaugalingon. Kanabang mura pa kanabang your spiritual life is above matter. Kanabang ang imong pangandoy dili lang sa kining lawasnon nga pangandoy kundi makadisiplina ka sa imong kaugalingon nga pangandoy. Mao gyud kini ang unod ngano nga kita dunay puasa. Ingon man usab ikaduha para kita malimpyuhan sa atong mga sala. Sa ato paday ang puasa duna di ay health reasons, duna po'y spiritual reasons. Health reasons para kita malimpyuhan, tingali atong tinai, tingali ang ato nga kining lawas, ma-detoxicated ta, magpa-detox ta. Mao na nga dunay puasa, health reasons. Pero ang dako gyud nga importante gyud nga unod sa kining katuyuan sa pagpuasa, mao gayud aron kita makadisiplina sa atong lawas ug aron usab kita makaambit sa mga pag-antos sa atong Ginoo didto sa Kalbaryo. Sa ato pa diay makadisiplina ta sa atong kaugalingon ug kita na ang mo ihimo og hukom kung unsay atong buhaton sa atong lawas. Nya kini nindot kaayo kini tungod kay usa kini ka pamaagi aron kita makahatag yun o tumong sa atong kinabuhi. Kay kung kita makadisiplina sa atong lawas, murag maklaro yun ang ato nga dagan
sa atong kinabuhi tungod kay balumang ka unsay imong buhaton, unsay imong buhaton sa imong kinabuhi kay makadisiplina man ka sa imong lawas. So, you try to discipline yourself and also you try to remember and taste what has been sacrificed or what has been suffered, the sufferings of Jesus in Calvary. Morto nga, sa diya nga, nangutana ang mga Pariseo o ang mga tinunan ni Juan, nangutana sila, nga naman nga, nagpuasa man ang mga tinunan ni Juan nga magbubunyag o ang mga Pariseo, pero ang imo, wala man lagi. Ang tubag ni Jesus mao, nga magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal kung ang pamanhunon uban pa kanila. Atong sabton nga si Jesus mihimo og sambingay. Siya manggod ang pamanhunon. Siya manggod ang kining gihatagan o dungog dina sa kumbira sa kasal. Atong hinumduman nga ang kumbira sa kasal mao gyud kini ang usual image of the kingdom of God. Unya kun naa pa kuno ang pamanhunon nga mao si Jesus, dili gyud kita makaako sa pagpuasa. Mao na nga ningon siya, ang mga tinunan nako, ang mga tinunan dili magpuasa tungod kay siya naaman sa kumbira sa kingharian sa Ginoo. Ug kun mawala na siya, inig kamatay niya, nya mabanhaw siya, mosaka siya sa langit, mao pa kanang panahona nga ang iyang mga tinunan magpuasa. Ug dinhi giistorya na pud niya, naghimo na pud siya laing sambingay nga kung magtapak ka o gisi nga panapton, dili nimo gamiton ang kining pagtapak, dili mo tapakan ang kining karaan, ang itapak sa gisi sa daang bisti, dili nimo gamiton ang bag-o nga tinapakan, imong buhaton nga itapak sa karaan nga bisti. Busa kung magtapak ta, dili na to tapakan ang karaan nato nga pantalon, karaan nato nga sinina sa bag-o nga tinapakan. Dili pud maayo nga magtapak ta tungod kay moabot ra mang panon nga magisi gyud ni. Yaman doon na po'y lain gyapon nga kining sabingay nga atong Ginoo sa pag-ingon niya nga ang bag-ong bino dili nimo ibutang sa karaan nga sudlanan. Ang bag-ong bino imong ibutang sa bag-o nga sudlanan. Ato gong una, ang ilagong sudlanan sa bino mauman ang kining panit. Kanabang dili man para sa ato karon nga naay botelya o naay mga dagko pa nga naay kining uban pa dinha, kundi ang ila sa una, ang ilang butangan kanang panit yun, kana bitong buhaton nila nga panit niya. Mingon nga kung imo kining buhaton, magisi ang karaan tungod kay ang bag-o dili mo gyud nimo isulod sa karaan nga sudlanan si nga bino. Unsa may buti pasabot kanang dili gyud magkatakdo ang karaan nga mga tao ngangi sa bag-o nga mga katawhan. Nang ipasabot ba nga di kinibitang doon lagi pa nagsumpaki sa old tradition ug sa new tradition. Ay ingong pananglitan nga kining atong una gyud, di ba? Magbrunda man gyud ang mga tao. Unya kining karon kun ikaw mo demand ka nga imong pabrundahon ang tanang mga babay nga mosulod sa simbahan, kanang wala man na ingna nga kining dili na ato nang wadon naman na gihapon, pero murabag kanang ang baguhay nga kinaiya sa mga tao nga wala na kayo mauso ang brunda. Pero wa po na magpasabot nga kining sayop nga kung magbrunda ka, importante man kayo nga magbrunda pod. Ikaduha, kanang pananglitan ron nga kining ang pari ron, kung ang pari ron kining dili pod kanang katong daghan kay sa mga sinina nga kinaraan na lisod jud kay tanan. Kay karon magsutana raman or mag-alba unya do na diretso sabol unya magsugod dayon sa misa. Sa to pa kanabang ipasabot nga kanabang kining bag-o nga mga panghitabo
bag-o pod nga katawhan ang mo dawat ni ini. Ipasabot nga the new generation will always accept the new fashion, whereas the old generation will never accept the new fashion. Mo ba na, di ba? Usahay ang mga tiguang magtanaw sa mga babae ron nga kining maglakaw nga kining mubo jud, usahay pod mubo po gayo kining igot-igot na po ng ilang mga short. Oy, pero kanang maglagot ang mga tiguang, pero maumanay uso ron. Pero di po maayo nga mosulod sa simbahan tungod kay uso, magsulod po mo niya ng short pants yun nga, sikil na ng inyong hapit mo, sikil na ng inyong sana dapita, dili maayo. Muna nga, ipasabot po nako nga, kining fashion, di po nato palabian. Basta ang punto nako din nga kanabitaw, ato yun nga ipahimutang ang ato nga mga maayo, nga mga tradisyon, labi na gyud sa simbahan tungod kay kung imong dadon ang mga tradisyon nga bag-uhay nga na sa simbahan managsumpaki gyud unya dunay dako nga kagubot masama sa mga babae nga magsulob og spaghetti og kanang uban pa diha nga short pants, dili pod pwede, di po kumo sugot ni ana, magtinarong lang ta. Pero mao lagi ni ang gihisgutan pod nga ang bag-ong bino dili gyud nimo ibutang sa karaan nga sudlanan nga panit, kay kini dili kay mugisi kini. Ang bag-ong bino ibutang nimo sa bag-o nga panit sudlanan, ug ang karaang bino imo pong ibutang sa karaan nga panit nga sudlanan sa bino. Ipasabot nga new generation will always accept the new ways of doing things, while the old generation will always insist on what they learn from the past. Pero importante ani mao, palanglita ron sa new evangelization. Wala may ang unod sa evangelisasyon, maura man gihapon. Si Jesus, Diyos matuod og Diyos nga tao. Pero new evangelization tungod kay muadto kita sa labing suok. Kana bang gitawag ni Santo Papa Francisco og going to the periphery. Muadto bata sa kinasuokan. Unya kang Saint John Paul II pod ningon siya nga mutidlong pagyuta ngadto sa lawom pagyud nga mga lugar. Kana bang duc in altum sa tupa new evangelization. Di ko na magpasabot nga bag-ong mga pagtulunan, dili. Ang pagtulunan ni Jesus, mauro man yun gihapon. Pero ato kining dadon sa pamaagi nga bag-o nga pagpresentar. Mo nang gitawag og new evangelization because the approach is new and we have to reach out to the periphery, and in the words of Saint John Paul II, duc in alto, meaning go to the deep, aron yun ato yun nga mapatigayon o masangyaw ang mayong balita. New evangelization, new way. Bag-o nga bino, bag-o nga generasyon, karaan nga bino, karaan nga henerasyon. Kung imo ni silang sagulon, dunay panagsungi, dunay panag-away, pero ato gyud nga respetuhan ang kada generation. Unya, ang atong punto gyud sa ebanghelyo mao nga ang pagpuasa dunay duha ka katuyuan: physical health reasons, unya ikaduha ang kining spiritual reason. Ang spiritual reason aron kita makakontrol sa ato, makadisiplina sa atong lawas o makaambit kita, makasinati kita sa mga pag-antos sa atong Ginoo. Ikaduha nga punto mao nga mo respeto gyud kita sa bag-o nga mga generation ug ato pong respetuhan ang karaang generation. Kung dili galita makarespeto ni ana, sungi gyud, away gyud, gubot gyud. Mo ni nga ang simbahan moingon gyud nga naatay tradisyon, pero at the same time ato pong respetuhan ang bag-o nga mga pamaagi, pero wa na magpasabot nga unsay bag-o dawaton lang gyud dili. Ato pong pamalandungan og kun kini maayo ba. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom,
daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gapong greeting sa ninyo nga mga listeners nato, ninyo nga sa kanunay nagsubaybay sa ato nga mga kining atong pamalandong. Ako yung pasalamat ninyo sa tibuok kalibutan. Unya, ako po di ay nga pasalamat ni Dado o ni Dr. Benny Canunio. Matinabangon kayo sila sa simbahan. Salamat kaayo. Ako po nga greetings. Belated happy birthday ni Brother Snooki sa DepEd, ang ato nga lay minister sa katedral o dinha sa shrine sa kining Kuta Shrine. Nya salamat kay Brother Snooki, usa ka belated happy birthday. Kining Domingo gahapon akong didto ko sa Balintawak, muna nga salamat kaayo Victoria Maratas dinha sa Balintawak. Salamat kaayo ha sa imong pag-abi-abi huban sa katawhan. Salamat sa inyong pagsaulog ni Senyor Santo Niño. Ato yung gipanalanginan ang inyong mga leaders. Busa Victoria, continue with your leadership. Unya, padayon yun sa inyong mga debosyon. Unya, tapukag yun ang mga katawhan aron mag-ampo ngadto sa Ginoo. Ingon masab, belated birthday greetings ngadto ni Joy Pimentel sa Bulacau, Pardo, siyudad sa Sugbo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, magapanalangin kanato nga gitawag sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta. Magapanalangin kanato ang Ginoo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.